Good evening, mayong gabi, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Naanad po good evening, ladies and gentlemen, oy. Ito ay mayong Lunes, kagagabion, mga ka-updates. Bongga ra bang inyong maulan nga kahaponon? Unsa may inyong sorry engineer. Unsa may inyong gipangbuhat atong nikalit lag uwan ganina paggawa sa inyong tagsa-tagsa ka mga trabahoan. Wala akong giingon. Ngano man gyud nga kadagawas nako sa padulong diri sa trabaho mo ulan man gyud. Unsa man gyud pagtuon nimo sa mga bayot? Gamahanan? Ito ay maulan gud bitaw gihapon no. Pero at least ganinang mga adlawan, maayo ang dagan sa atong panahon, init ang panahon, ang mga nang laba ganina nakaugag yun og inyong ganing nahipos ang inyong mga hinayhay nga nagbuntaog sa hayhayan. Welcome sa atong programang mga hagawhaw ni Tita Rudy. Kauban ang inyong hamis ug tuhod, ang pinakagwapa sa tibok Region 7. Region 7. Uy, man gabi na ni Engineer Maro, no? Ang ako ang kauban ron diri kay siya man amo ang technical director. Mayong gabi, Engineer. O maayong Lunes sa kagabion nato tanan Pebrero 16. Pebrero 16 ako lang, okay, Engineer. Di ko maagi ko ang Engineer Valentine's Day. Pebrero sa SDI. Uy, ano ba yan? Yes, tuig 2023. Ingon na lang. Kita sa atong mga kaigsunan diha, atong mga ka-updates diha ron nga naghinay-hinay pagkuha silang plato. Hinahinay diha, ti. Saba kayo ang plato, ti. Mabuak na, ti. O sabi natin, kontra gusto na imong pagsandok diha. Kay og dili ka mo sandok, katug na lang. Di, pwede ay matug kang way kaon, way panihapon. Kanya, magkutoy na imong tiyan diha, engineer. Mubangon dyan ka, di ba, engineer? Oh, ano lang mo, bangon dyan ka kay Tom Jones Walk. Ay, nako, ayaw makalimot like and share sa atong FB Live, sa atong FB page sa Cebu Update. So, bisag murag hinay-hinay tag kamang-kamang nga itong FB Live ng mga orasa. Pero kaya ra din nato. Uy, kaya ra. Pilipino pa, mga Pinoy pa. Oo, mga agab ug ngowan. Dili, uy. Oo, ikaw rin bagag naong Tita Rudy. Yes, bisag wa ka gi-invite mo, buad to jud ka. Subscribe lang sa www.youtube at Cebu Updates, mga ka-updates. Of course, ayaw kalimot ha. Pwede min ninyo makita sa FB Live, pwede min ninyo makita sa FB page. Onya, ayaw kalimot og likli sa YouTube channel. Oh, Cebu Updates Region. May gabi di ay ni Chuna May. Kumusta na magka-Chuna? Oy! Hoy, engineer, nakahinomdom ko aning panahon na engineer. Nga, ingon lagi sila nga, basta kuno na ilinog, unsi katuig na di ay ko ano? Gisumad sa pagkahitabo atong nagdinaganay das kolon. Grabe bitaw engineer, makita na to ang mga ma-picture out na to ba ang mga kahimtang bitaw, mga estudyante, mapananay, mapatatay, mga negosyante. Once nga nakuan ato na murag na kuan bitaw na bulabog atong mga orasa atong panahon na. Di ka mo to, engineer. Moto kang sadi, dito pa man ko sa laing planeta atong panahon na. Nikat-kat ko sa tower na diya sa may Emveles. O laki! Ikat-kat ko! Kung may binuang nga, ikat-kat ko! Ang usa na ko katil, nagkumbab ka na bitay, ang usa nagbikangkang. Oh! Ay,
Bitaw dili nimo makuha dili nimo ma-picture out bitaw ko sa imong kahimtang. Una pagkahuman na ba engineer no, dili na ko kabaw muna og sa mong tower. Oo, pero pag akyat ako dito, dali ra kay ko nakakatkat mga pila to kaang-ang. Basta ang mga tao nakita na ko tanan nga naglumba gid sila panagan. Lumba gid sila panagan mao na nakaingon ko nga pero sa Japan good engineer once ka maglinog sila kung anak magod ilang kahimtang, musunod ayo na ang tsunami. Mao na nakita din sa Pilipinas kay mao lagi na aware dito sa mao rin ilang na mao rin atong sinati dito sa Japan. Mao na nakita mura sa tag mura ta atong nagpanik ba. Okay, mao kuno unya na sa niingon nga ang tubig kuno sa Pasil, ang dagat kuno na bukal na. Payo. Gusto. Ni bukal ram na engineer kay nagluto ram na itong initubig kay magkape. Buntag sayo magod to nang duty in taon ta ato no inana lang oo mao na nga ikaw di tsunami gaya lang na imong dagway. Tay good vibes to tarong mga orasa sa adlaw Lunes usa mga nag-birthday din na happy birthday kauban ni tsunami. Payo. Ay, nako, tsunami, ikaw talaga ang may ikaw talaga ang salarin sa lahat ng nagaganyan. Ang uban, oy, nga naman, ipakpak mago. Ito, ay ka nang, naabit ako kauban ako sa buhat ba? Kauban ako sa buhat engineer. Oo, di lang ako i-mention kay Kuyaw. Oo, nakayang yun sa engineer na nagput yung sapatos at nga time. O parang nagma siya ba? Oo, niya yung mga kaubanan nangasyak. Pero pag human ang pangasyak, wala ba sila nangatawa? Pero wala sila nagpakita engineer nga nangatawa sila engineer. Uy, alam ka, sinuko. Ikaw mo, wala kayo trabaho, nga nung katawa ka. Ito, tsunami, kaunsi na gini mo katuig ha. Maro, gigay kastanan. Ito sa mga nanihapon na ron din ha. Kumusta naman ang inyong kagabhion? Na ba, kompleto na ba ang pamilya? O, adlaw Lunes. Adlaw nga Lunes. Sa may inyong mga kanang gipangbuhat bitaw ron. Aside sa mga mapay pag-abot ninyo sa inyong panimay. Unya ato din i-greet si Sir Antonino. I-shout out na to Sir Anthony Cortez. Good evening, beautiful girl. Wow, bongga. Oo. Murag ganahan bit ako inyong ko beautiful girl. Pero naay mga nagpadaan diri sa atoa o kana bitawng mga pangutana ato niro tagaag pagtagad kay ganahan sila maminaw no usay atong mga tubag sa ilang mga pangutanang gipadala ro nato diri. Yes, sa taon ato nang pamasahon unya unsa may mga sa adlaw Lunes day unsa may ato ang mga laman ato may nahipatik sa ato ang mantalaang lokal. Uy, sad kaayo kay ngano. Dihay police kahapon engineer nga na-fail. Tarong na engineer, uy! Grabe. Na-fail o kanang lumba dagat or fun run. Pero nakuyapan bitaw ning usa ka pulis sa fun run diya sa Sisilix Habig sa Cebu City. Unya karon engineer gideklarar man din siyang dead on arrival sa hospital. Luuya no niya makita na ko ang picture niya ba nga pagka niya pagka pulis niya bata pa kaayo. I don't know kung minyo na ba ning bata pulisa or ulitaw pa ba ni sayang kaayo no. Gwapo ra ba siya nga pulis yung saon man nga na kuan man siya. Pero naman yung mga screening na engineer once nga mo-appeal ka ng fun run. Paragon ako sa una engineer ni appeal kong fun run ha. Appeal mo kuan magay ko hilig ko ngayon ani. I-appeal ko sa una kuan ka og BP, kuan ka kanang kuan sa basta tanan i-check gyud ka before ka tagaan o kanang kahigayunan nga makadagan ka bisag pila ka K diha. Oo, bisag 3K, 5K, 10K, 24K, 12K, tagaan jud ka o kanang proseso sa fun run. Susihon jud ka. Una ka padaganon. Oo. Pero kani si Sir, anad pa ni siya kay ngano, kuan mo gani pulis mo gani siya. Siguro na kuan na to siya na baguhan or kanang na kuan lang na siya siguro na naganahan ba murag na kuan siya ba nga wow dagan ko inani niya lali makakana sila magsubay sa Sisilix. Oo. Murag na inganyo gisag maayo ba mao lagi na atong nakuanan ba nga nasawi in town siya no sa fun run niya wala giatake din sa fun run day usa ka batan-ong pulis. Oo,
Ay, convenience store day ni engineer ang kuan gahapon, nag-organize sa maong fun run. O saan ka convenience store nga sikat, niya dayon namatay human na kuyapan in town tong lagdagan sa Cebu Cordova Link Expressway habig sa dakbayan sa Sugbo. Oo, pagka alas 4:58 sa buntag gahapon Domingo, Pebrero 5, 2023. Luoy hapon sa maong pulis, no? Pero sige lang kay wa man na matuyo ingon ana, pero gitabang man pud siya mao nang wala lang gyud wala lang gyud kanino na abot lang gyud na deklara lang gyud siya dead on arrival sa maong Tambalanan. Mga ka-updates looy pod mao na nga mao bitan ingon nila nga ang screening kuno process sa panran ilang sosihon. Oo, nganong nainana na siya. Pero anyways, dapat ay daghang mga napatik sa toang mantala ang local ron nga adlaw Lunes. Yes, so man ang gawas maulan pa bagihapon. Ngano magid engineer kada gawas ako sa amo ba maabtan jud kog ulan. Pero diha ako sa downtown area naabtan og ulan. Oo, diha ako naabtan unya. Luoy putong na masilong ba. Daghan kami na masilong diha sa usa ka kada bitawng eskwelahan nga colleges diha sa ato sa dakbayan sa Sugbo at bang sa Dakopong Mall diha sa downtown area. Karon kada bitaw manguli lang mga estudyante engineer magkuha silang mga anak. Karon na ay motor do kabok ka nagbabag. Nagbabag yun sila. Wala lang sila musod kaayo diri sa kanang murag dili kayo kilid sa agianan kay daghan kayong nang nambay, daghan kayong namasilong hasta ko ni pasilong sa kodiha. Karon gibadlong sa security guard sa usa ka eskwelahan nasuko ang maong kana bitong nagmotor o ngano ko nung mag-inarte nga makaagira mo ko ng sakyanan. Pero in fairness nakakita gyud ko kung sa sitwasyon sa sakyanan maglisod gid siya kay naa iyang motor nagbansiwag. Oo, nagbansiwag iyang motor niya. Ano big maingon ra unta tong motor ba tagias motor nga bitaw chip ako laning concept isibo gamay chip pa nagyaw-yaw naman hinoon siya pero para nako kanang kuan man to kanang nakasagabal man pud siya. Nakasagabal po ang iyang motor kay o maigo to sakyanan. Samot na siya magyaw-yaw. Mao nagibadlong sa security guard. Once kani nga badlongon mo, unya murag maglisod mog tubag na nangalagpot na kung laway diri oy. Maglisod mog tubag. Pakayo lang gyud mo kay. Pasensya na chip kay kuan man gud uwan di kay kita pay mag-inisog ingon ana. Oo. Mao ganay sakit sa Pinoy pero ako nag-ingon tanan ha wala ko gi-generalize nga tanan ha pero once kay nga badlongon ta niya naata sa alangani or a peaking nga lugar go padaplinta karon di ta maigo kay ikaw sir pa maigo na to kita na ba mga Pinoy grabe kaayo kanang bitaw murag mo react na ba to the max oo dili ra bagi ka papilde wa magani ka papilde ganiha nga gibadlong ra ka nga isibog-sibog o gamay isusud gamay imong motor. Oo, ako sa ino makasaway po ko aning mga naay mga sakyanan. Oo, puryalas mga maayo nga naay sakyanan. Nga badlongon mo sa mga security guard, mga suko mo. Ayaw mo kasuko. Kay kana para ra na sa inyong kaayuhan. Kana bitaw magpadagan mga sakyanan mo ingon kay tag hinay-hinay in town kay wa pa ko maminyo. Payo. Oo, napa ko'y silingan nga gwapo, apato na ko pamintanai og maayo. Payo. Ingon ana na. Oo, ayaw mo kasuko basta naa mo sa murag wrong way bitaw. Okay, wrong jud mo. Ito ako ba nagpaminaw ako sa mga driver sa motor na kayo ko nga kasi kuhan ka nang sakto man tong security guard sa usa ka eskwelahan. Oo, nga gipasud og siya diri. Yaw-yaw siya kahangad og maayo. Ako wala lang ko nagpaminaw lang ko man. Ako lang gi-share ninyo ha. Ug sa ako mga kasinatian diya sa gawas. Oo, para mahibaw mo nga mo din na di ay no inana. Pero kamo wala rin na ninyo kung sa inyong mga sentimento rin na. Okay, laing bahin sa tuwang madalang lokal. Di apa, 0.7 million nga drugas sakbit gikan sa mag-agaw. Ha? Grabe ha ni engineer no? Ang mga mag-agaw na. Oo, sa kay engineer, sa imong reaction di haron? Sana all kuno ingon ni engineer. Pero engineer, ang manag-agaw ba? Nakunsabo day kuno nila pamaligya sa illegal nga drugas. Unya karon nangadakpan sa mga operatiba sa Centro Police Station sa Mandawi City
Police Office, MCPO, diya sa sitio Pulang Bukid, Barangay Alang-Alang, Dakbayan sa Mandawi. Alas 10 gabi ni tabo nitong Sabado, Pebrero 14, Pebrero 4. Ganun 14 man ako dyan. Gadali lagi ko. Oo. Payo. Kaya bitaw kada bitaw ganahan gyud kay sa imong trabaho bitaw niya ginaminam ka nga karon ana maning kamot ko mao jud na maka kuan ninong kano ma-excite ano kag samot ato ning Sabado Pebrero 4 2023 oo nadakpan ni ang maong mga mag-agaw nga mo'y nagpayuhot diha og kanang illegal nga drugas sa may sentro Mandawi wa man mo'y kanang wa mo'y swerte dong kay nangadakpan mo no nangadakpan mo kani bitaw ngayon ani nga mga buhat bitaw engineer no kuan man gani mga illegal man gani mao ni nga dili gid ta itugot sa kahitasan o sa kapanahunan nga magdugay kuan mo kanang mulunglas ning inyong mga trabaho nga mga ingon ani kay daghan kay madaot ani nga mga batan-on oho daghan kayo mga kabatan-onan ron. So ako makabatan-awan, mga bata pa kayo, nag-edad o 15, nag-edad o 16, na mga, grabe na kayo mga estudyante. Dili para sa unang mga nakadis-adis sa unang mga kuan, mga netizens sa unang, mga tatay. Pero karon makita mo, mga batan-on na. Mauna nga, sayo kayo sila nakaton, no? Kamu di ang guwapa nakaton, ayaw na lang magtilaw. Kay kanang makatilaw gali mo ana, na, mo naging mo na, once is tasted, always together. Payo. Magsalimuang na mo ana. Undang na mo ana. Og di mahiwi inyong baba. Magkagot mo, murumog na gikaon nga popcorn. Payo. Ito tinuod na kanang mga kabatan-onan karon. Una-una ang iya atong edad magasaka. Unya mahal na palilitonon, unya kinahanglan mo hatag ta og nanam kay mga trabaho hatag tas tong ginikanan. Uy, oo, baos ta nila. Tarawa ko nga wag gyapon ko kabaw. Ito kaya mo kalimot, like and share maor gid mo hangyo ha. Hangyo ra jud ko ninyo, like and share gid mo. Payo. Nalilia mo ang FB page. Uy, sa Cebu Updates, ha? Maluwi taon mo, ano, lunis ron. Luyas ba ito, pag-iluoy yung taman pa. Marang ganang, marang bitaw, yatapuno na bitaw, kaya kabayan sa utang. Payo. Ako, subscribe sa www.youtube at Cebu Updates, mga ka-updates. Okay. Ayaw mo kagool o di mo kakita pero pwede rasan mo unya inyong i-review inyong tan-awon ang among YouTube unya type lang Cebu Updates mga ka-updates kay naa ra gid among mga dagway dito unya ganina ni engineer dako na tagpasalamat no ni Sir Erwin de la Serna no wow nakauban na gid Sir Erwin de la Serna in fairness oo at tangi gid siya mga kada kuan siya karon sa pagkakaroon kuan pa yung programa Monday, MWF pa siya, engineer, no? Yes, MWF pa si Sir Erwin. Pero, di magkadugay, Monday to Friday na po si Sir Erwin, pohon. Oo. Mauna nga, tangigin siya, kay mo ito iyang pilot episode ganina. Proud kaayo mi nga nakauban na nato si Sir Erwin de la Serna. Sir, thank you kaayo, sir, sa imuhang pagsanong sa Cebu Updates. Unya, proud sa kami ninyo. Unya, proud sa kami nimo nga nakauban ka na mo. Oo. Unya, si Sir Erwin ba? Taga Punta Princesa, rin na Sir Erwin, no? Siguro makitaan ko Sir Erwin, no? Sa'yo, magtanod ko na stress de Abril Engineer. Na ikaw saan, magtanod na ba sa katipunan? Labi na Sabado, Domingo, may trabaho. Gusto ko na ba sa ka magtanod diha? Payo. Mauna nga. Oo. Ha? Si Ryan? Si Ryan, where is... DJ Ryan! Oo! Ang mag-iitang reporter niya sa Ormoc City, no? Uy, may gabi sa mga taga-Ormoc. Mayor Richard na ba? Mayor Lucy Torres Gomez. Mayong gabi ni mo da, Mayor. O sa imong husband na si Congressman sa 4th District, Congressman Richard Gomez. Oo. Yes! Ato na yung basahon, may Sir Anthony Cortez, kumusta na ako ang
ako mga ka-textmates sa una daghan kaayo to mga beautiful girls sa una. Yung sa ibang mga kapanahonan sa una Sir Antonino nga uso pa ng wanted textmate bitaw. Oo, grabe. Grabe to. Makaingon jud ko nga kanang kuan gito sila nangita gito nang hinanglan gito sila kanang kapika sa kinabuhi or makuyog nila Domingo laag-laag. Yung nana bitano lingaw-lingaw man ang Domingo labi na kay trabaho unya imong trabaho tama na sa Sabado og mangita kag kuan nya si kuan di ay atong i-greet si Sir Nolger Dorias di ay. Yes, Sir Nolger Dorias unya dia sa Ormoc si DJ Ryan may gabi ni mo dia Sir Rinaldo Soronio Ramos Jr. Uy kanina si Sir Rinaldo Soronio Ramos engineer ba ako kita na yung profile. Ay, gwapo siya. Uy. Payo. Oo. In fairness, ganahan ko niya. Oh, sa may imuhang ganahan ron, Rinaldo Soronio, ganahan ka hatad ka diyang saging o ginamos. Ulamin in fairness. So, ganahan kay kuan, labi na lakas kabukiran, niya tinguan, or ka ng mga kamuti engineer, itos doon mo ka ng ginamos ka na isuka niya hanga sili, imo baba, buwa, ini kahuman. Tingala lang kay mo, wait, simulagos ng hang, na namurot, tungod to sa kahang sili. Oy, sabi ka na ni Apo na karon na padayon mo pangaon na yung sa tingsi diha, no? Yes, of course, Sir Rinaldo Soronio Ramos Jr. Good evening, Tita Rudy. Mangaon ta, tita. Okay, thank you kaayo. Sir Anthony, asa day kanig February, tita? February 14, mag-date, beautiful girl, nagdali ka? Oh, sir, kanabitang concert, no? Kanabitang natay, kanabitang mahigugma ta, sir. Bisa size pa, himuron mo 14. Katawas Engineer Maro diri. Ay, bitaw oy nga naman jud. Oy, nana jud ko. Basta inspired gani ko, no? Grabe. Oo. Ako giday nang kuanon, ako giday nang kanang i-advance. Payo. Pero di ko pwede mo advance og oras, oy. Ay, Diyos ko. Ay, Sir Nolger Dorias. Hello, Tita Rudy. Mayang gabi din na nimo og sa Dakbayan sa Sobo. Yes. DJ Ryan, Sir Nolger Dorias. Mayang gabi po niyo diya sa Ormoca, mga Ormocanon. Amping-amping mo sa man ulan ang inyong kagabion diha kaya nga mo adiri no. Mo inigawas gid ako mag-ulan gyud. Mo nang naagyog ko'y kanabitang kahiubos ini ka alas 5. Oh, kailangan magpataas na lang ka ako eh. Ay! Pero engineer, pamilihan ko asa man ka, obos taas. Mas ganahan kong obos. Oo, bahala na mo diha mo against mo basta si engineer obos mo diyang ganahan. Oo, ako sad obos. Payo. Si Sir Erwin nila sir naka, no? Ubos wag ka siya o taas. Okay, abangan na ninyo inigbalik ni Sir Erwin ini ka Wednesday pohon. Tubago na niya. Ubos o taas. Ay, mayota. Asa sa? Ganina na, wala ganina? Ni Agi, ni Sir Thanos, no? Bitaw Sir Thanos, thank you kaayo, ha? Oo. In fairness sa Sir Thanos, no, nakadugay, no? Gwapo mo siya, no? Oo. Gwapo siya. Mo din ang daghang kay magukod na niya. Oo. Sir Thanos, may gabi mo Sir, ha? Aptik Paskilat, yes. Madag-umon. Hoy, DJ Ryan! Ikaw ba? Madag-umon. Doon kayo ang kagabion diri tita. Maglisod ko pronounce day. Masabit-sapit akong baba diri. Kaning mga naon kaayo. Saan naman ni Ryan? Ikaw ba? Pero sige lang. Uy! Ako din mga paryente na sa Mindanao di ay salamat kaayo nilang Elma Jayandro Arellano. Yes, my first degree cousin nga nakaroon diya sa Santa Josefa, Agusan del Sur. Mayong gabiin nyo diya sa Santa Josefa, Agusan del Sur, sa Butuan City, Bayugan City, sa San Francisco City, Surigao City, Esperanza, Agusan del Sur, mga diha. Mayong gabiin nyo diya sa mga taga Mindanao. Of course, diha tagikan sa una, diha tarang high school. Tita Rudy, magkita na po ni Tita Lani Misalotsa karong February 28 dili sa Ormoc kay siya ang among guest sa National Arts Month. Okay, regards sa lang ko ni Pan ha.
ni Tita Lani misalot siya. Bayo. Nindota sa Ormoc, no? Ako ba, makaingon bit ako nga, ang kanang Ormoc sa una nga lugar, arita sa balitang regional na to ha, kanang bitang Ormoc sa una engineer, mingaw kuno kaayo na, sa dili pa, maoy namunuan silang Mayor Lucy Torres Gomez o si Congressman sa 4th District Richard Gomez. Pero karon nga sila na namunuan dia sa Ormoc City, nagkanindot, nagka-progressive na ang ilahang dakbayan sa Ormoc. Nindot tayo na gano'n. Kana bitaw, ang imong pagpanerbisyo bitaw sa imuhang dakbayan, sa imuhang syudad, nga ikay maoy gibutar sa mga tao, ikaw ang gibutang diha, nindot kaayo kay imong napalambo sa hinay-hinay nga pamaagi, pero at the end, ni boom jud ka. Kay ngano, gipangga man nimo ang maong dakbayan. Ingon ana, mao na nga, saludo kaayo ko ng Mayor Lucy Torres Gomez karon diya sa Ormoc onya og ni 4th District Congressman Richard Gomez. Congratulations ninyo. Ipadayon lang na ninyo diya Mayor o Congressman kay balang araw magkakuan magita no dili magita mo gamot aning kalibutana kamo maoy ehemplo sa mga tao sa mga Ormocanon din ha. Congratulations. Yes, ana kanindot ang Ormoc karon very din sa kami very progressive pero padung lagi sila sa ingon ana. Of course. Thank you kayo Sir Nolger Dorians. Salamat kay nimo din ha. Unya, Sir Anthony, ubos ko kay maglisod man ko tita. Bayo. Sir Anthony, pareho kita sir, magpaubos. O, sige, o kitando ka magpaubos sir. Wa tay madaw-daw. Wa tay madaw-daw ko. Wa may nagpaibabaw. Oo, pero ako para ako magpaubos ka, ganahan na po kong magpatunga. Bayo. Ito, mabugnahon nga kagabion, kauban sa Engineer Maro diri no. Engineer, sa may kasulti engineer nganong nga inikaabot sa gabi mag-uwan magyud. O sa mga pagtuon nila nato, namo. Nga ako magipirmi matimingan, ha? Ito, wala lang. Natimingan lang siya kabayot nga, hindi kawas na ninyo mag-ulan. Bayo. Pero ha, hanap itang ulan engineer nga mo kuan sa to kada hapon. Good for the kuan biya na kana bitang naabitaw sa mga mountain barangays nato. O maayo kayo na kay labi na naslay mga tanong-tanong diha nga kanang mga kamaisan, mga gulayan, mga ina kada imong gingon sibuyas, nindot kada engineer kay mao na siya bis-bis. Mao na siya tambok sa mga tanom diha sa bukirang bahin din sa tuwa sa dakbayan sa Sugbo. Mao na nga ayaw mo kaguol og mag-uwan kay pila ra po ng uwan dili magiwa magitagi uwan og balik ko sa kabuan nga mag-uol mo. Ayaw na mo kaguol kanang uwan. Mao ra naghatag sa Ginoo nato kay namisbis tas mga tanom nato mas bulahan tang giuwan tag ingon ana kay mabasa ang ato ang mga tanom-tanom sa kabukiran. Gaya-iya lang na inyong naong. Bayo. Yes, managan ang bata og sibuyas. Uy, speaking of sibuyas, engineer ba? Ang sibuyas bitaw engineer, murag naa lagi ito na confiscate lagi ito sa mga kadagkuan sa Bureau of Customs. Nya ilan na lang kunong itano, ilan lang kunong ilubong. Kanang ilubong man nila, ihatag na lang to nila sa mga kuan, nangahinanglan, kinahanglanon man gyud na. Nangugat ako diri. Murag init akong dunggan, ha? Mao di ha? Maog yun. Kaya kanaraba ko nung Mumbai, pambagana biya na, ha? Una-unaan yung pambagana na, dili na angay ilubong. Kasi kamo may akong ilubong. Bayuta, oy. Bitaw na atoy ako nakuha ng engineer nga, tungod sa kadaghang Bombay nga ilan na bitaw na confiscate o gipanaguan nilang uban. Kung sa may pagkabutanga nga ilan naman ninong ilan naman nung ilubong sa yuta hinuon nga kinahanglanon man gyud na mao na itong nagmahal-mahal ang Bombay itong mga niaging buwan mao na diha ako pa ninyo inyo nang ihatag sa mga tawo nang hinahanglan. Okay, oy si Ma'am Rosemary Bergoli Kilato is watching right now. Hi Tita Rodi, good evening Ma'am Rosemary Bergoli Kilato, may gabiin mo diha ma'am ha. Yes Sir Anthony Cortez, malingaw na lang ko nimo bisan daghan
O sa ako sa rin ko anon ha. Malingaw na lang ko nimo tita bisan daghan kaayo in taon kung problema ron. Sir, ang problema ayaw na ko na hunaan. Onya, kaya mo yan. Oo, ikaw pa. Sa kadugay na natong nagkuyog dito pa sa laing planeta hatod karon imo lang gyapon kong nakitaan. Mana nga paning akuan gid ka kanang saludo kay ko nimo sir. In fairness, saludo kay ko nimo. Oo, daghan kaayo kag nako ano, daghan kaayo kag kanang na kuan bitaw na hinumduman nga usap ako ka daga sa laing istasyon, daga. Oo, nabiyuda na lang ko sir, naalang yapon ka. Anyways, salamat kayo sa pakiguban nimo matag gabi. Oo, lipay kayo ko nga malingaw ka. Ayaw ka gool, lingawon ti ka. Oo, lingawon ti ka. Yes, ako imong stress reliever og magkuan magay ka diha kanang nakay problema. Ita sa ato ni man gabi mo diha sa Talamban na Sipit Talamban. Oy si Ma'am Jolilyn Mahinay. Good evening, SARS. Yes, SARS. Bakit mo nas manok sa una? Yes, may gabi kita ni Jolilyn Mahinay. May gabi nyo diha nani siya kaluha engineer. Yes, si Maymay Recentes. May gabi nyo diha. Kani sila na sa Mandawi, niya sang kaluha, yang twin sisters, tapos sa Labangon. Kana bitaw ni gunong na to sa may bakery bitaw. O, ilahan na din ha. Ilahan na ang maong bake shop diha. Oo. Sa iyan ang sister nga twin niya. May gabi nyo diha. Shout out ko sa kong mga idol Tita Rudy nga naminaw karon labi na karon laban lang ka ha sa problema na arami suporta nimo. Kinsa man ni Ma'am Rosemary, si Sir Anthony nimo gipasabot. Yes, laban lang gyud mo. Ayaw mo papildi. Oo, maayo untang magpapildi ta ni kasunod adlaw makabangon ta. Ayaw. Paano gyud panglimbasog. Oo, niya kanang be productive every day. Maorganay, importante lagi na imong kaugalingon, kuan gina nimo iset aside na nimong mga kanang mga stress sa imong kaugalingon unya kanang kuan lang tan-aw kanang mga salida nga makalipay nimo kanang mga comedy kanang mga unsa ay bongga. Uy, karelate ko na engineer bro. Di ba ko malingaw na engineer? Lagi di ko engineer. Ako lang siguro bayot engineer nga di kay ko malingaw ana. Oo, gusto dyan ko dyan nga kanang face to face. Oo, harap-harapan. Bayuta, ay! Ito yung adlaw Lunes! Ako dyan naman ito, tingog ka. Ito yung adlaw Lunes, ayaw kalimot. Maorin ko na kung yan yun ninyo. Like and share. Share. Ito yung like and share lang yun. Yan, iliha mong FB page. Cebu Updates. Makita namin ninyo diha, ha? Oo, sa nagkadaya namong oras. Kunya muna akong giingon nga kanang ayaw pagwas paglaom uy. Payo. Sa engineer? Ayaw. Oo. Ex-kapid ana. Engineer ba? Ayaw ko lang buhay akong dugo engineer. Okay, maglain ba na akong lawas engineer? Payo. Ito, pobre problema. Oo, okay. Kuan man na siya ka ng part man na sa to ang life. Yung na, paano man na siya ka ng usapan na sa imong mga stress reliever, mga inana. Okay. Sa tinuod lang, wala na ko'y papa, mama. Bago lang namatay ako, mama. Uy, bitaw, kanang kuan bitaw no? Ako bitaw wala naman sa kuy tatay engineer. Nakaingon jud ko nga sa akong kabadlongon sa una, nakaingon jud ko nga mingawon giday ka sa mamadlong nimo. Oo, kawa man sa siguro ginikanan nung mamadlong og sayop sila. Kita mo isayop. Dili sila. Kaya nakita man lang engineer nga murag nasaan tas gamayng dala sa agianan engineer mo. Wa man ta sakto so gi-correcta nila. Nga mao na nga murag naka-realize bitaw ko nga bitaw no ako na lang mama usan nga kanang magpabadlong pa ka usan na lang mabilin sa imong mama. Oo, simbako mawa makita ning kalibutan na pero og ikay hinungdan na lang may pag layat na lang ka. Layat na nakatabay na tagatuhod ang tubig ingon ana. Mao na mintras buhi ba to mga minahal sa kinabuhi, bawas ta nila ha.
dili ingon nga mobaw sa mobaw sa pislit sa aping. Bayo. Ay, tala ko sa engineer. Kalami taong mag-istorya namin sa akong mama niya. Dili kay ko kasabot sa Inglesoryan. Kaya kanang na pod lagi edad. Instead ka mairita ka, imo na lagi na, kagwapa sa kong inahan. Ay! Oo, hilom na. Kaya di na mao imong answer. Ako lang isa ron. Uy! Di pala makasa, sir, no? Anhaong tika. Pwede rag yun. Bayo. Mahadlok lagi ko, Sir Anthony, nga makasa ko sa mata sa Ginoo. Kita, wala ko nagkuhan ha. Kanang, ayaw kagulan na naginusara ka, sir. Kay ako bitaw, sir, na maginusara raman sa gusa mo ay kabotron. Kay akong mama na sa ubos na to, akong mga igso na si Kaduha, ako tapos kinatasan, ako rausa. Una, ang kuyaw pag Sir Anthony, kay lain ako mga kuyog, di ko kakita. Asa may hadlok, ang imo ha ginaginusara ka, ako nga nakoy kuyog, nga wala ko sila makita. Bayo. Elisa, sir. Ito, Sir Anthony. Og disabled ra ko in town, tigulan ako. Pila na mong edad, sir? Bitaw, sir, ayaw ka goalan na, sir, kay na ang labaw nga makagagahom, nagtanaw sa ato, Kuan jud ka, sir, saludo jud ko nimo, mao na nga kanang laban lang gyud. Ayaw ka goalan na. One of these days, bisitaon ka sa Sipi Talamban. Uban ming Engineer Maro, makik-inom man nimo. Dila to na mo na daw sa Sir Sai, kay matagbaw na ta ato. Masay na unya to. Ito, Sir Sai, may gabi ni mo diyan, sa gawas ay, nag-init sa iyang panihapon. Bayo. Sa oven. Ito, engineer, kaon na niya, engineer. Microwave. Microwave di ay. Okay, Sir Anthony. Mayong lunis mo diyan, kaong na diya, sir. Ayog kuan diya. Ay go all diya. Balag ikaw ra usaron. Kay naa ako naglingaw nimo. Bitaw, ato ning kuan ang uban be. Unsa pa may atong mga naa sa tong mantalaang lokal. Yes, ato ning ay kani ganahan ko ani nga balita, engineer. Hala, engineer. 49 years old ba Sir Anthony? Murag bagay ming duha. Bayo. Tayo, sir. Bata pa man ka, Sir Anthony. Mao na nga. Sige lang, sir. Si taon si mo dek engineer. Bantay bitaw ka mo, reklamo ka nga. Palahubog kaming duha. Bayo. Ito, Sir Anthony. One of these days, promise na mga engineer dire. Basta naalang mi kanang panahon, naalang mi time. Amo ka bisitaon, ha? Kumustaon ka na mo? Unya, andam daglitson manok? Kay daglitson manok ba yun? Ayun si sir. Kaya ka may bubisita. Ika nalay mo bit-bit. Muna na. Kita, sir, 49 pa ka, sir? Ako, sir, kay 28 years old pa ko, sir. Okay, sa laing bayan sa itong balita, di ay dalaga diri nga nangawat og sachet sa kape, nadakpan na bagini siya. Mao na diron. Kani kong usa ka dalaga na bilanggo ni tungod sa usa ka natungod lang sa mga pinakiting instant coffee, engineer. Karon human nga iya kining gibulsa gikan sa usa ka mini mart diya sa Poblacion Ward to sa lungsod sa Minglanilla. Taga Cebu ra po ini. Kagahapon ni nahitabo sa hapon, Pebrero 5, 2023. Nga maong dinakpan, giila nga si di lang nato isulti angan. Nga dayon, ha? Mao ba? Bayo. Madungog ka, di ba? Madungog ka? Dili na. Slightly lang. Slight. Okay. Kanyang usa ka dalaga nga nangawat kuno og sachet sa kape, grabe po ng kape ra imong gikuha diya day. Oy nga, mao na pagkauwaw lang kasi imong dungog. Ug nag-ingon pa ka dadaan ka ko sa karton kape diha. Bitaw tinuod. Unya nasakpan siya nga nanguha og mga pinakiti nga kape nga wa bayari sa counter engineer. Dali na siya ni gawas. Mao na sa iyang paggawas engineer gisita siya sa mga gisita ni siya kay nangumpra mo gud siya, mao nang gidakop siya nag-turn over sa kados kapulisan. Kadaghan na din niya buhata.
kadaghan na niya buhata di ay mao na nga gipanid-an siya unya ang yara bang gipanguha engineer no nga bisag klase-klase nga kape ba na kantidad ni og 798. Oh! Payo. 798. Ha? Wa na managa na ni ron sila. Bitaw ay 198 ang kantidad sa balor nga iyang gikuha nga kape. Na mao na karon wala ni gisalikway sa tag-iya sa maong convenience store kay basin kuno kanang daghan ni siya nga biktima. Dili ra ni siya mao kunoy usa kun dili napag yun siya mga kaubanan daw siguro. Oh, mao na nga kamo diyang mga nabi tay mga ginagmay nga convenience store nya sayon ng lagsod kinanglan na agad mo kanang CCTV din ha. Ayaw gid mo pagwa na kay ngano sayon dagit kayo na labi na natas ka na bitong hilit-hilit nga lugar na sabto nila nga kanang aw dili kaayo nimo kuan ang kuan ani tag-iya baliwa ra kay abi mo palit ra gyud kuan nga kani siya natiktikan na dining maong dalaga di ay nga nagsig pangwag sa siya sa kape. Oho usa ka no kusog siguro kani sa inom og kape mao na. Okay. Oy, Mark Muniz, day happy birthday day ni mo Mac. Okay, watching right now. Shout out mi diri Anoy Fed de Lorazo Muniz. Akong sister nagtan-aw sila. Oo. May magpanihapon ninyo din na ha. Unsa man? Ako ning dalos engineer diha kay ako papanihaponon. Ito ay Mark Muniz. Happy birthday, Mac. Onya sa tanang nag-inom-inom na ron din ha, no? Hayahay kayo nindot kayo ron kay kuan man. Kanang sana kanang okay kanang mabugnaw nga panahon. Okay, Ma'am Griselda Lanzaderas Literatos, good PM Tita Roots, watching from City of Mati, Davao Oriental. Wow, mayong gabi din mga taga Davao, taga Mati City, Davao Oriental. Kana bitong Davao engineer no, daghan kayo na sila ko ano. Kana murag gibuak-buak man ilahang kuano, ilang syudad sa Davao no. Davao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao basta inaana daghan kaayo basta mao na Ma'am Griselda Lanzaderas Literatos may gabi niyo diha ha. Sir Rinaldo Soronio Ramos Jr. ka-cute ni mo Tita Rodi oy buyag sir oy. Payo. Wala like kwinday pakita na ko sa engineer ha. Dire engineer aron makaingon sila kaluhan ni. Ay nako, friend fairness si Engineer Maro no wa siya libog. Balag ilaro na siya girlfriend. Basta kay soldiers mong girlfriend ron? Ob. Oo. Taon ako no, wa mo ob. Karon noong nag-LDI na sila, mo ob na. Ay, basin nga lang siya og pang-os og tubo engineer. Ikaw ba? Lain sa kay engineer. Uy, oo, basin gikuan na to siya nga. Mingon na to siya nga. Maru, naay kuan diri tubo, lami kay ob. Ano ba? Ano, what's it? Oo. Ito engineer ana raman na mamaraig man jud mga babae engineer. O labi na kamuwa sa mood kayo ke mamaraig ni oy charot lang. Bitaw ka cute mo Tita Rodi oy salamat ya Sir Ronaldo oy. O bitaw in fairness gwapo si Sir Ronaldo do. Oo. Amo to ngano bitaw sir oy. Okay ra gina sir. Okay. Sige. Anya sa pamayatong mga kuandron, sa pamayatong mga balitang lokal. Ay, engineer, kahinomdom ka tong nahunlak gabi nga usa ka food park sa Lapu-Lapu? Na kuan ba na nahugno ba? Kuyawa ato engineer no? Daghan kaayo ka ng siyam biya ka mga nadisgrasya nga nada sa tambalanan ba. Unya karon engineer ni order na og temporary close ang katong nag-collapse kabag-ong tambayan sa Mactan Lifestyle Park diya sa City of Bagumbayan 2, Barangay Maribago, Lapu-Lapu. Human nga ni collapse gabi ni February 5, February 5, 2023. Kabaw ka engineer kinsa nag-host ato engineer kay kana good ang food park engineer maupay pag open nila, opening to nila gabi. Kabaw ka engineer ang nadatog usa sa mga nadatogan engineer akong barkada engineer kana bitaw usa bitaw ka mag-host og event na datugan siya kay nagigahigda lagi siya kay nagkuan na lagi na lamli na banda-banda diha. Unya gabi na sige magitukuan unya ang kana di ay giatop day engineer is kuan na siya. Kana bitaw murag plastic ra bitaw, murag plastic ra
Nga auto engineer nga nahugmak bitaw na kay ngano wala may kaagasan sa tinuo sa kuan ang naagian sa uwan. Wa man so naginahinay to kabugat mao to nga ang tanan nga mga dapat ato engineer na hugmak in town. Oy, ang atop nya mao to nahagsa nya siyam ang angol. Ang steel beam di ay nga nagsilbing atop sa kananan maoy nahunlak mao na ngunana. Kuyaw kayo ng inana. Nalala to'y nanyagit, na nato'y mga bata pa to, gi-interview to akong amigo ganina, ngo. Gi-interview na to akong amigo ganina, nga grabe kaayo. Niana siya nga nakurintihan daw siya. Nakurintihan daw siya kaya pagkahugno ko ng engineer, iya ko nung gisaw ang maong steel beam, itong plastic nga atop, na karon kay napuno naman gyud mao to di naman niya madaog iyang gibuhian. Mao to paglingi ko niya sa kilid niya na ako po'y bata nga nagtiyabaw. Pinapiit po ng maong bata. Yung mo ito, nihinay-hinay siya kamang, mo ito nga, wala na siya kay baog, asa, nakuha ba ang bata, nakagawas ba ang bata, mo ito nga, kanang, opening unta to gabiin. Yung saon man nga nagdisgrasya naman ninon, gisugat man ninon lang disgrasya, mao na nga, kanang, ang kanang bitaw nagbuhat bitaw ana, no? Kanang, ang kanagong tag-iya gud ana wa mo gud ay kalibutan engineer kung say dapat ikuan mabitaw nang naay kontraktor kay kanang kontraktor mo na nahibaw kung say angay dapat unya siya wa siya magtan-aw nga iniguan na to mapuno tos uwan ang kuan ang maong steel beam mao to ni bikay ang maong mga kuan dito kanang mga kabilya dito nagahunlak na hinuon mao to nga nagsinagitay na niya makita nato sa mga video bitaw nga nahunlak gid siya. Nahunlak, grabe. Na mga gi-interview ganina sa kaubanan na to sa media. Kuan, kanang naghinahinay na sila kana bitaw, gidispatch na nila ilahang mga kanang kagamitan kay murag dili na sila mo laylo sa sila diya sa nahagsa nga tindahan. So sayang ano, bag-o niya na hagsa lang. So sayang kayo gasto ana. Mao na nga gikasubo gyud na ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan mao to nga gipang-rescue niya ang uban nga landing sa Balanan nga mao na ni order si Mayor Junard Ahongchan nga i-temporarily close lang usa ang maong establishment. Kawa naman daghan man kay nang kadisgrasya gabi nga uwan po to. Kusog-kusog di sa gitong uwan gabi mao to nga wa nakapiog ang maong steel beam ni collapse good mao na daghang kay nangaon kay mao na opening sus mao na inana mo na nga kamo ang mga kontraktor dawat lang gid mo ano ninyo na makaunsa no makapuryalas mga maayo nga mga kontraktor ako wala man ko gikuan no pero daghan mo kaayo mga kaan ko daghan mo nga angin good instead nga maghappy diha kay opening gida ang mga pamilya na nga datugan na hinuon mao na o magtan-aw ko sa outcome silang trabaho nga ang tag-iya po na nahibaw di ay mabitaw nang kamo magisaligan kay haron kuan matarong ginang maong kuan trabaho diha okay masama ni shout out from Rizal Angono Rafi Gela or Gela oy Sir Rafi Rizal Angono Rizal Metro Manila mani oh sir payong gabi ni magandang gabi po magandang umaga magandang gabi po Sir Rafi Gela siguro nakaintindi din siya ng Bisaya siguro Bisaya to tapos nakapag-asawa ng mayaman na Tagalog Sir Rafi Gela mayong gabi ni mo diha sa Angono, Rizal. Yes. Sa una engineer, nakanto man siya Manila for 8 years. Oo. Na ako nagstay sa Laguna, sa Santa Rosa, Laguna. Oo, yes. Mauna, kanang Angono, Rizal, naanhaan na ako diya sa una. Angono, Rizal, Halahala, Rizal, Muntalban, Rizal. Yes, ako na diyang nalukob sa una. Tungkol sa akong kalaagan, abot ko Manila without knowing my parents. Ha? Thank you so bayot, eh. Ito, nilayas ko sa amo ang awa ko magpaibaw sa mga ginikanan engineer nga muadto kog Manila. Kaya di magkito sila musugot. Okay, babaeng buhat be ako. Pinagbalidisgrasya ko. Oo, pauli nang gapo ko silang mga kamot. Kaya kani engineer no, tungkol sa akong kawais, wala jud ko na disgrasya. Yes, nakaanak ko pero kabubuto naman to namo. Wa man ko mo kuan sa gobyerno, wa man ko mo kanang tangan sa gobyerno. Ito, oy.
Ito, maayong gabi, bitaw dia sa Angono, Rizal, ha? Dia sa Metro Manila, sa Pasay. Okay, live streaming. Di ba mag-live streaming? Masata engineer, no? Yes, makuha kita all over the world. Yes. Kinsa pa ng mga tao diya once kamutan na makakita niyo sa live streaming. Exactly. Okay, asa naman inyong mga shout out katong iba atong basahon. Ayaw mo kagoli na, ha? Okay. Uy, na mga pangutana diri. Okay, ako ning basahon ninyo mga pangutana ha. Gikan ni Noemi ni Pomoceno Sanchez. Tita Rudy, na ako'y gamay lang pangutana. May pag-asa po ba ang mga bayot sa mga lalaki? Ay. Hala. Sa ako lang yung side ha, Noemi ni Pomoceno Sanchez. Ang sa imong pangutana, may pag-asa po ba ang mga bayot sa mga lalaki? Depende lagi na sa lalaki. Pero para na ako engineer, wala gid siguro yung lalaki nga mahigog maog bayot. Kung naamang gani, siguro money. Oo, money involved. Yung ana lagi na, money involved. Pero wala gid siguro. Kung naamang gani, ako ning pa-extensionan akong kuko nga mubo. Oo. Pero wala ako nag-generalize sa tanang mga parehana mo nga LGBT, ha. Kaya naamasag ko na kita sa mga LGBT sa pagkaroon engineer nga naasa sila yung mga ka-live-in. Pero mao lagi na. Sana all na i-live-in. Mas maayo man gani mo da nga na-live-in unya swerte pod mo sa inyong ka-live-in nga mga buutan. Oo. Ya kani taong naong ni Tita Rudy o maglibin-libin ni dili ka ni. Di ba ka ni maprinda ang rinola sa kong lola? Payo. Ito, depende ra gid na, no? Depende ra na sa lalaki kung magmahal siya og bading, depende ra po na sa bayot kung higugmaon ang bayot sa lalaki. Kung ana ra gid na. Oo. Wala na problema ingon ana. Basta para nako sa pagkakaroon nga mao na ni akong edad, wala pa gyud ko kita og nagmahal nako. Pero wala na nako gipangandoy og maabot man gani mayo og naa. Asa sa kami puyo engineer, no? Maog niya. Naon. Ano ako giingon nga, depende ra gina sa mga kalalakihan. Okay, sa mga nakita ba ako engineer, no? Mas mo pabor pa ang mga lesbian kaysa mga lalaki. Kay once ang kasagari ko sa akong makita, ha, mas kasagari lang, mas ikauwaw mi ikuyog sa mga lalaki ikumpara sa mga tomboy. Di ba? Kada kay kung nasakay engineer nga mga tomboy sa jeep mag holding hands. Oo. Pero ang tomboy mas kasuyaan? Ngano man? Kay? Bitaw, no? Naagi na sa ina. Once gani nga makakita ka kana bitaw lesbian niya, gwapa kaayo ka kuan ka akbay baron ana mo ana gid bitaw wasurt iya ato niya. Oy, gwapa lagi tong babay. Oo. Pero ang bayot kani tabibi nga gwapo ang laki, mingon na lang laki. Pag unag lakaw dito bayot, sunod ako nimo. Oo. Pero ha, basin di ay na sa ubang lugar, sa ubang country, pero sa ubang country good kanang accepted naman gud na nilang bitaw magpakasalo kanang kuan bitaw kanang parihag gender or laki sa gay kunana. Daghan sa gawa sa nasod kana bitaw. O sa gani magtan-aw ko na ako'y makita sa Facebook, ingunanay ko nga nindot sa dila kay naka-partner sila o kana bitaw mga foreigners. Noon, yataw na sila dito na ni Moyo, pero ang ilang outcome sa ilahang pagkatao, ingon ani lang yapon sa kuha. Kana bitang dili mag cross-dresser ba, dili mag sinina og binabay ba. Ingon ani lang yapon, mura proud kay ko sa mga yunana. Pero depende ra gid sa tao nga higugmaon ka. Mao na ako, nagduha-duha gyud ko engineer og kanang sa pangutana ni Ma'am Noemi ni Pomoceno Sanchez nga naapa ba ko ni pag-asa ang mga bayot nga higugmaon og lalaki. Mao na, murag gadwa-duha po ko kay ngano. Sa ko pagidaron sa pagkakaroon, ay murag wa pa magkuhigog maag laki, oy. Ay wala ko na nawagan, ay bahala mo diha, oy.
Okay na kay ko diri nga nanakoy ka ng eldest nga 27 years old. O, di ba? Ano lang, at nakaanak ko, engineer. Nakaanak ko, niya, mangutala bitaw sila, kanang, taga-asa man ang babae. Ko, ako may babae. Ako may babae. Nga mangutala, taga-asa ang babae. Pangutala, o kinsa, taga-asa ang amahan. Ay, nako, bayota. Oo. Ha? Nisugo na sa ginay. Oo, pwede mo mabalhin sa YouTube, ha? Mabalhin sa YouTube, ito. Ito, nga naman po. Ito naman po isa na mo. Ha, ikaw, sa mani? Sige, nihinay na po bitaw, no? Nawa, lagi ko engineer. Dara. Okay, balik na. Di ba, napindutan na ako. Yes. Ay, Sir Anthony Cortez. Ha, ikaw, wa di kay uyab, yes sir, wa jud ko uyab sir, nani lang akong pagidaron. May Diyos so anyos sir, wa jud ko uyab. Pampagahi siguro to iyang gikuha di taros. Ay Ma'am Rosemary, Bregoli Kilaton, wow jud ma'am no, wow siguro to. Kira andaman taka og RH. Oy Sir Anthony, feel ako Sir Anthony no, buutan kayo ni Engineer Maro. Oh, ato niya ni bisitaon hang natay kanang kuan ha, natay time ha. Aron ato ni makibanding ta ni sir. Kay murag puta ni si sir da. Oh, okay, sir rabi ako no usa. Okay. Ha? Making-inom ni mo dia sir. Yes. Oh. Hubog kayo no. Ay ana magina ay. Pagkuan lang gud papawa sa kakapoy engineer ba. Ikaw man tulog ra ka. Oo. Unya da pagilay pangutana. Okay, di pa po ilayang pangutana gikan ni sabi nga di man Chinese man yung engineer di man ko kabasa. Ang nagpadagi ka ni Ching Kwai La. Uy, ganun ito nga Chinese nga word. Sorry, dyan kayo kanina ko kabasa ha. Okay, asa gyud di tanong di. Aslang ko ba? Asa gyud di ay nagikan ang tao. Asa ko nung nagikan ng tao? Ingon si Engineer Maro sa Onggoy. Oo. Pero kita ko no kay we are kanang ang una jud ko nung human being engineer kay ang Onggoy man gyud ko no. Mao gyud nagikan gyud ko no ta sa Onggoy. Bayo. Oo. Kanang mga tao diya nga kusog kayo mananom og saging, kusog kay mo kaon sa lang gitanom nga saging inig mamonga. Mao na siya Onggoy. Tayo wala ko idea ani pero mao mo gud sa kasagari ato agad. Asa din nagikan ang tao sa Onggoy? Oo. Moingon anga masag moingon kabayo. Kabayo. Ano kabayo man? Taas mo kung suwang. Ay nako, di na mo ibasihan ay. Grabe po ninyo. Oh, taas na suwang day. Una ako kay lingin man kog naong. Unsa man ko. Wala kong ilipante. Bayo. Ito, ay. Okay. Mao na. Ayaw magkalimot. Basta hangyo lang naman ninyo. Ayaw magkalimot. Like and share. Anya. Kanang dili among FB page sa Cebu Updates. Nya subscribe sa mo ang YouTube channel. Ayaw kalimot type lang www.youtube/ Anya dayon ana at Cebu Updates mga ka-updates. Oh. Di ba? Wala lang. Oh. Okay, sa image and likeness of God tagikan pong pa ni Ma'am Rosemary Brigoli Kilaton. Yes, tinuod jud ka ma'am. Sa image and likeness of God tagikan. Exactly. Ato pakpakan si Ma'am Rosemary, no? Sakto jud ka ma'am. Diha kita nagikan tanan. Okay, kanang ino mga kuan diha nga unggoy, kabayo sa para diha. Kay makaingon ko ta ana kay ano paano god kanang kuan mo kita mga Pinoy, lain-lain mo kitang shape sa ato ang itsura. O lain tag kanang kuan ba, kurti ba? Oo, lain-lain tag kurti na ay oblong, na ay lingin, na ay kwadrado, na ay sir, na usa pa na ito. Oh, na ay kwadrado, na ay 18, 19. Ha? 2 por 2, pambunal mo na. Bayo. Ay, nako!
Ito, ingon ana na gyud na. Basta at least enjoy ta ning kalibutan na. Unya wala tay daghang kanang mga gihuna-huna diha nga mga problema. Mao na ikaw Sir Anthony Cortez, proud kaayo minimo no nga kada gabi minimo ubanan. Unya bahalag ikaw ra usa diha. Oo. Basta kon lang happy lang ha. Happy always lang dyan na. Ibutang sa imong una-una. Yes. Sa mga nag-birthday day karon, happy birthday again. Happy birthday day sa akong brother-in-law day diha no nga si Mark Bunes day. Happy birthday ninyo diha. Okay. Sa mga nagsugod nimo din ha. May uban diha ron na nga tiurok na sayo kay maigo sa imno no. Oo. Pag maigo kay mo imno no, hinay na mo guan, hinay mo panuktok sa inyo. Ay, nako. Oo, kauban din mong tuna dairong buwan ako ana, adlaw. Nakigdungan din mong tsunami. So, 11 years old na tsunami. Kung sa man nga years sa una engineer, murag 2012 no? Yes. Kinasod ko sa media 2011. Mao na siya. Oo, 2012. Bright ka engineer no, natibakan mo. Bayo. Oo. Doon si Rio ka nga time? Unsa ka nga year? Third year. Third year high school ka? Unya? Sabi mo reaction ato nga time nga kuan man ka? Third year high school ba makaasa man ka pa dong? Iuli ka sa inyo or di ka sa eskwelahan kay alas 9 man tos buntag. Mauli ng piato niya. Oh. Kalitan ko kaya ang text na kuan. Oh. Nas hapon na itampo niya. Oo. Tapos pala ato niya mo pala kaya upbill man. Oo. Tao kay dasok dito sa buhat. Dito tanan sa inyo ha? Okay, namasin sa to. Naagid to, sigurado silang safety. Mausad lagi ang taon. Mausad rin tabo na ko dyan ni Kat Cos Tower na mo dito sa Embeles. Oy. Dapat sulti. Tubig na ko no. Nanay dapat sa buhisan. Oh. Buhisan kataas ng buhisan kaysa buhat. Unya dito nagikanan ng tubig. Wala sila mingon nga ang tubig na nas pasil. Oh, no? Amazing sa kanyang mga tao, no? Auto nga ang mga tao yung tao, no? Nanay nagadagma sa kalsada, nanay nanganaog sa jeep, kay bisag sakay silang jeep, adong silang uli balay, ninaog kay nidagan. May pagkawatan kay buhinasan. Ang kawatan, mao'y buhinas ato, daghan kuno kayo siyang nada. Oh, pag-ihap niya sa ila, 1.80 ang kawatan nada. Pagoy, ginoo ko yung tao, no eh? Mao lagi na. Bisag ako kanina, kabuang dyan ko ato niya, ako bitaw na sa kong unahon na ato engineer nga time, akong mga pamilya. Daplin magumig sa pa engineer. Mao to nga once gani kuno ang tubig sa Mambaling mosubay kuno sa sapa sa mga kanang sapa sa moa adto na lusot ang tubig sa Mambaling. O gikan sa Guadalupe dahil Labangon dahil lusot dito ato na dito sa Mambaling River. Gawas na dito mao to nakuyawan in taon ko. Mana naahat kog katkat ato among tower nga taas kay luyo sa moa sa amo ang gitrabahoan. Tanaw na ko, napay Amerikano na dagma niya sa tubangan sa among station. Oo, nadagma siya. Way binuang, nadagma siya, gipunit iyang chinilas. Amo to, dito siya gikan, murag nangumpra to siya, whatever. Basta na, mo na nga, ato ka kolba, wa tayo katawa-katawa, diha na nga, nahibawan na to, nga wa, giday na itabo nga tsunami. Dito na, na-recall na nga, si Kuan na dagma, si Kuan na umod, si Kuan na lagpot. Kung na ba, ato na ka magkatawa sa imong kaugalingon. Mao na, diha. Kuyaw kaayo. Okay, Sir Renaldo Soronio Ramos Jr. Nidako daw ang tubig sa SRP dita. Nagdala pa og trumpa. O sana, sir? Kano sa na? Ay, katong hitabuang. O, nag-adto na mo. Kalma man taon ang dagat. Uy, bitaw tinuod. Gipusasan noon. Ang katong ni Sagit o Kuan. Doon namin, mao tinapusasan. Pero ang actually ha, kita mo mga Bisaya, dili kita kawaw mo pronounce. Pauto nga ang dungog sa mga tao kay nangita si siyang anak kay nagkuyog dito si tsunami og iyang papa karon nabuhian niya tsunami pauto si sagit siya og tsunami na mga tao pag og tsunami kay lagi Bisaya ra pud kaayo na ba pauto nagpanik itaw mga tao nya wa sila kay bawo nga ang katong ni sagit og tsunami nangita dito sa iyang anak. Bayo. Ano nga 11 years old na ron si tsunami that time. Pero, abot, ang pila edad niya itong panahon na gabuhian sa siyang papa, siguro dalaga na ron, no? Nga naagin siya ka ng history na dili siya malimtan sa mga tao. Murag ma-recall gid siya sa panahon nga
kanang nahitabo tong murag ginana ba dinaganay sa kulon lima kag nagsakay kag jeep munaog lang ka kay mudagan kisabay kusog mudagan ikaw kag jeep ngano ninaog man ka na tawag kay nataranta na ka diha oo mao na maupit ang igingon sa mga technician po dito sa Pikas kag trabahoan ako nga ayaw mo karatol o unsa man gani na diha napaong ka diha or whatever na shutdown ka diha ayaw ka kuan kay mo samot ang imuhang karatol yung na engineer niya tapos dili na ka magkanima o imong trabaho oo inana lang mga kuan lang kulang balag na paong ka na balag na unsa ka diha basta pasagdain na sila kaila ko ato pongpan Sir Anthony Cortez no kaila ko ato unsa ning orasan dili engineer oo nangumo man ako wala ay, unsa naman ni? Unsa naman kanang napa ko'y oras? Lapas na ko? Allah! Ugman ako mag-showbiz, oy! Taga-radio man to siya. Oy, Sir Anthony, ayong tama, sir, yes. Sir Ronaldo Soronio Ramos Jr., grade 6 ko ato pag 2012. Then next year, 2013, another linog na side. Ay, katong kuan. Katong Cebu Bohol, katong 7.2 magnitude. Oh, 6.9? 6.9 no, magnitude. Maulag ito, katong kusog kaayo na nahugno ang bell tower sa Basilica Minore del Santo Niño. Exactly, mao gina sir. Oo, nasunod-sunod atong trahedya ato nga time. Pero in fairness bisag na inato ta, gipanalipdan ta sa ato ang mapinalanggaong batang Senyor Santo Niño. Okay, naka-recover na ta. Tinuod gid nahug gid to ang bell tower sa Basilica. Nga timing ra bagito engineer no, nga wala pud kaayo yung mga tao pud ba nga na nimba ato nga time ba wa pud ginaigo no. Maayo gid ang Senyor Santo Niño mao na nga muna kita ug na magani mo'y gamay nga panahon, gamay nga oras nga makalabay mo dia sa Basilica, hapit og gay mo kapit panguros, i-vow inyong head unya ampo gamay ana dili man ingon nga nangayo gyud si Senyor Santo Niño nga imo gyung solito na usa ka adlaw din nga kuan niya ang imo ahala nga matagad siya malingi nimo siya unya dayon ampo gamay lang babay ba karon okay wala man tayo kung oras engineer mapopos naman sa datong oras rong orasa pero sa ngalan lang sa atong station manager nga Sir John Del Kuya Igloy Buntuyan o sa akong partner din no nga si engineer among technical director nga si engineer Maro Bukdot o sa kinatibok ang puwersa sa Cebu Updates kinilang inyong ubos kahigala o alagad sa kahanginan ang pinakagwapa sa Tibok Region 7 o ang hamis og tuhod o ang lami og lawas bahala na mo din ha basta kini inyong Tita Rudy manamili talang umingon mayong gabi na tong tanan og hala sige panihapon na mo din ha bye